Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Tingnan sa sir. Morning, ma'am. Ano ba ka sir nga seryoso man kaliha, sir? Ano ba nang imugi bugad-bugad yung tuwad-tuwad ka man? Okay. So guys, nagtanom si Papa Gabriel og pipino. Kaya lain na pang area dali mangitamnan, guys. Ang i-try dari. Tani. Oh. Ito man si Ja. Guys, kita mo na guys na nanapoy umaabot nga subaen og hinalangan. Pader na napoy umaabot subaen og hinalangan nimo na. Ha? Hindi pa man na ron. Sunod buwan, guys no. So nga na guys, si Papa Gabriel mo ay manisok dari. Kay ako may na video. Karing. Di ba maaungan diha Gab? Sumadyo laman na guys, motorok kay namagoy kuan dari avocado na, ti saging. So suwadyan laman na guys, okay ba ag tanom. So mo ni ag seedling gikan ni Ate Josephine katoy sa gipada guys, sa managi anam-anam og pananom. Si Papa Gabriel man manisok. Kay mag-contest may og asay dali mo tubo ag isang tinisok o kahang tinisok. So na day gidari guys, so panahan ang pakita ninyo. Kay gabi dani. Ubi na nakakadyo ni unoda guys kanina. So panghaan naman sa dari dia kay grabe nagasadin taw mura nagkawanangan dari sa mga tubangan ng mga ngawit daring kasagingan. So dana guys, nanay say unod guys na tanawa. Unod na siya na palibot dani na kini. Na unod na siya na pud unod na. Gabi na ubi na siya. Adyo sa. Ko ani mo? Labong pa man. Upa man na siya makuan. Abaw ikaw. Lagi sayang guys. Ang mga hinalangan pagdali mo panag ano guys sudah malakatan ng pader pila ka puno imong gitanam 15 ka puno okay kadyo o gagamang sikwa to pa guys tagbunga to sa mga sikwa to na si babaw na to wire ng lambitin o lami kadyo sana katang atep guys ta gagamang atep wa man sa makuan nagtanang color kay nakuha nga gamang pintal. So ana amo man nga gisiguro guys ag katong naunag sponsor nga pintal to naunag hatag nga sin katong gi-sponsor ni Ma'am gi-sponsor ni Ate Mercy to dito amang gi butang ag katong mga pinintalan dito silang gi hatag nga katong sin kay mo matong na standby pa sa pila ka ato standby pa sa mga pila ka semana usa na dyan nataod kay mo malay tong kuwang pagatong pundo mo to sa guys pagkakakuan na diha na may gamay nga kanang di na dikit nga taay mo tong magipintalan so man sa guys ag uban diri nga karing mo ni katong among nga pinalit na tungod ninyo mo nakapalit mi ng masina tungod sa dong suporta sa among channel mo na sang sina guys kanang way pintal so ag uban na pintalan 1 2 3 pag tulo ka buok na guys ana tungod na sa suporta guys sa among channel nga nakasweldo mi salamat ninyong tanan guys okay kayo mo lang yung giduganon gihana sang uyab oy sana all so guys paliliin mo na rin sa mong taong grabe naghana bujang bunga guys na hala rang lami ka do lapuan ito sluog ka ng suka or ginamos grabe hala di may nagdaot pa ilan na daot man nuo ko hala na daot arang kasayang hala may pupuon kay or may mukuan na guys wa jud daot jud siya guys na daot ang kanyang katawan charing napud arang lami akadyo guys sunod adlaw arang lami ana ni sa kadyo naday ko ipakita ninyo guys karing atong sunflower hala grabe halati di na tig sunflower ning gimaw na hala mo na nig sinugdanan di na guys ning gimaw na gilang mga kosliso hala di na guys nagtry manggod ko duha pila ka bukliso ang gipamutang gari pa sa mga kuas balde. So abta ng mga kuan guys ingan na ana nang ibalhin kanina hala wa mamanhatanan isabud. So nagtry pa man ko dati di anati Josephine naging ipadati na. Ala nakita na natag pag-asa dia. Madala man di nakibkibon sa mga mananap. Na guys, ag sunflower. Sa pohon kita na tadarik sunflower sabay. Hala guys, anawa ning gara jud pamunga ag mga tawo arang lamia. Hala Ginoo ko, salamat ka Lord. Hala, pastilan nadaghan pa jud buwak na ala. Lami ga jud ni guys kaning gatang garden natong suroy-suro dyan sa haling-halingan kay ganahan sila. No.
So ganahan sila guys muwak na asa nga dapud grabe. Giganahan sila guys nga so, laro dyan na dari every morning dari ko masi juzagaw jaw. Yung silang nansa naman yung mga among nagsigin magjuzagaw jaw dari. So man guys agatong gibagha ni kuan ni Kuya Gail putod puno anis ng kanina. Ano ni kadto kalami himuong kuan dapuan. Pero bitong ihaling anas abuhan karon magsigirag baga. Lami na kadto. So di ana guys agahang mga flowers. Hanay sang gisilong dari ilam sa Carnaba. So speaking of Carnaba, ang sarahang explain ninyo guys ug unsa tong mga benefits nga isang gihatag sa tang lawas. Basta kay daghan siya guys, arang sa daghana, lami kadto. Paminaw lang man sa guys, kaya mag-explain ako ninyo dadton sa dang panglaba ba. Okay kayo. Dirang buwak nga igat magsigig pamuwak guys, anawa ala. Sunod ani guys aranan nilang daghana. Kay kani isang liso kani. O mula dyan na ni si Ja, mubuak na ni Gizahan, hana magkalat-kalat na si Ja. Hana okay kadto. Dalgatang tao, hala din ay dako. Hala, lami tapod to guys to hala ginag magkaang na pud mi dani guys. Napud kakaang na pud ta sa tang garden atang tanon. Yes no, so tumba nang buwak dari pastila na so ni tumba hanok. Tugwang man mamnukan ni. Okay, ini guys. Ang mga buwak nagkalat-kalat pa kay may patunganan. Mura lang ahimo ang patunganan dito sa among bahay. Dito sa among house. Yes no. So yan guys. Alam mo yung nakinilaw ko yung naghana ka sili. Kaso mahal man nag-isda ron. Magkilaw sa laman talagang pipino. Huwag na pipino. Ayan. Early in the morning guys. Sorry tada sa tang garden. Karong pampakuan sa tang mata. Vitamins ba? Vitamin sa atong mata. Okay. Kadyo. Okay kadyo. Kumbati. Kain ko man ang mga labhanan. Mana day kakin? Ha? Sige, patungod sana. Manas ko yakin sa isang labhanan si Siman Boy pohon. Lagi ikaw yan sa may mong kanya. Army ko no. Ha? Army sa? Busak. Okay, kadyo. Dari army sa So, mo na ilang trabaho guys. Every Saturday mo na ilang trabaho. Ang labas ilang mga igunaray. Ako rin malabas lang mga uniform o katong mga bag-o nila. Nabadjad mo kay mga laki mong aron madyo ng haniti mang laba. Kay madyo ng maminjo magkamao mong laba bitaw. Madyo ng o katong moslaing kabadyanan. Moslaing bay magpudyo kamao mo sa sung kaugalingon og atiman. Sabot. Okay kadto. Lagi mo ya. Nagihukas pa jud. Kani human dani guys maligo man sila. Lagi mo ya human imo? Okay. Okay, was-was nas kuya Kinkin. Very good kaadyo. Okay kaadyo. Cha, grabe ya. Kumbati kain ng mga pakpak. Madon makamaumog pang was inyo mga kaugalingon atiman. Okay, pagabot sa panahon kamo nay mag was inyo mga uniform, mga bag-o ninyo sa nina. Di ba? Okay kaadyo. Kin, kumbati kin. Sabado raman mo tabang anis bay, Sabado Domingo. Diyo na lang turno. Manas Kuya Kinkin guys, si Jana nang hay. Manik hang lihi ni Kuya Kinkin guys ya. Ang lihi ni Ja. Si Jang labi na sa manili. Oh, bi kung unsa. Jang lihi. Kwabutan. Bi kwabutan. Or diba ko crabs. Pero mo nang ikagas crabs guys, sa ko kakaon. Kumbati mo diha kay injo na ng turno. Kabadaron. Ano mo kanitaan mo? Wa may palit. Naikagra ko dira ko naglulili pa sila. Nakakaanay kog paak, panulihan kong papa. Dito crabs awang na tos kuan, awang sa tabang. Ilan. Okay guys, hapit as Kinkin human manghay-hay na sa unaron. So guys, di ako dari, tapos punuan. Kani mo ni si Jaag. Guyaban no, Carnaba da sa mga labana sa ubang lugar. Sa English sorsop. Mo ba to? So man sa guys, mo ni Carnaba da sa mga sa dabong atong mga ingani ba? Kani udlot siya, mo ni siya ihang abutangan og ini tubig, kung may hang ayunin. So guys, agin sa mga benefits dani.
nga lami nga ihatag dahil sa tanglawas. Mo ni sila guys ha. Number 1, antioxidant, anti-cancer, so anti-inflammatory. Kung taas kag dugo, kani siya mo imong alagaan ug imo pud siya himuong hinubig. Inja katong may mga fever, may ngana, pwede pud siya guys. Daghan dyan na siya ihatag sa tanglawas. Ug dahil pas Bisaya guys, ang katong mga kabuhian pwede ni, itong mga panhuton pwede ni, sa tanan-tanan basta daghan na siya ihatag nga maato sa tanglawas guys. So mo na siya daghan dyan sa mga benefits sa tanglawas na sa kanila. Daghan na siya ihatag sa tanglawas nga kaduhan. Mo siya hang giinom guys every morning. So katong niingon nga kanang sa ilaha is lagaan, pwede ka adyo nato siya lagaan guys. Pwede ka adyo na siya nato lagaan. So ug ato sa lagaan guys, ag unang kuan kanang gikan pabitaw siya gabuka-buka sa green pa siya, pero mabugnaw na siya, mahimo na siya color brown o makulor puwa, murag dapit siya ingana ba ma-red. Basta kay sa una hapon siya lagaan, pero karon nga gusto na nga fresh pa jud ang kuan kanina. Kuy kabalo na may tilas. So maghinay pa ta kanay tilas guys. Kani agahang kuan guys is udlot na raman sa butangan ng huog. Inini tubig. Kaya lami pa siya, humtan po na ni siya guys. So mo to ang mga benefits, daghan pa jud kaadyo. Mo to ang mga benefits dari sa kini Carnaba. Basta kay ang naobserbahan na basta inig human na og inom. Ini katataod, ana, mag-deposit na ko sa among bangko nga way withdraw. Guys, wala tayong obserbahan. So, kamo diha ang kanang mga tagdugay mga malibang ingana. Mga taas mga high blood ingana. So mo to say atang alagaan. So depende gihapon na guys ug sa isang mga effect sa idong lawas kay nang mo to isang effect. Dari arak ko kanunay every morning. Kalami ba nang every morning makapagawas tas tang kahugawas tang lawas mo kay katong pangaon pastilan delikado mapundo. Mana kaya? Ito sa manas kuya guys. Kaya tatataod, wag na pang hinamuan ako na pa mo tirada dana. Labi na imong kabag karon humana. Terus kuya kin guys, Kumbatikin. Okay ka kin, mana? Okay ka jo unsa may pamating na humana labunan? Ha? Lipay ka jo ka nakahuman man. Kay? Lipay ko no si guys kana human ag itang labhunon. Kung itang mga bag og uniform ako jay mga labada to guys kay di man pwede sila yung palabhuin kay na ginaw ko man kamurit sila sa nang agi din sa puro magilang uniform ni. Kasi luoy sa mga bata to eskwela ka dungis sa agi. Ayan guys. Sorry sa kodari guys. Okay, larang ka nice kadong buwak. I love it. Nga man sa buwak guys, bawo ka nga maingan mo man sa maingan ni. May mama. Attract magasaghang mata. Tara pa guys, morning glory. Morning glory. Bawo nga say sakto baghang ko na ni morning glory, mao ba ning morning glory? Ano ba? Kalipat ko, mao man siguro ni. Kay mo bukad man hijag buntag, sa mo bukad na kasug init maintan siya. Awa na mo tikjot na ni siya. Kuman ni guys, nice kazo. Wow, very nice puti siya. Mata ko mabuak guys nga color white. White, the pink, may ana, nahan ko. So guys. So mo na to siya guys, nakibaw na mo sa mga benepisyo sa Carnaba, Labana das Inzo, Guyabano sa Tagalog, and Sorsop sa English. Sa Bisaya is Carnaba. Mo ni siya. Duha na siya kapunuan guys, rin nagdee. Kari isa, daking punuan di Ito naman nagihaguros na sangin nga ning tungkirig. Kamo na dari di siya. Nagdabong daghan. So okay pa guys, itong kirig siya kaya mga buwak na landungan. Di ba? Okay kaadyo. Mingaw pa manaris kasada kaya nagduwa mga bata. Sa daning hapon-hapon nakabing daghan na mga bata dahil magduwa. Pinas kim-kim si Kuya Gal, si kin-kin silang tulo dari magtujuk-tujuk. Mag-basketball ba? Kailang kuan. Nanay guys, ng ulis nanay. Wa ka ilas nanay ni kin-kin kay mura na mag-rapper. Rapper kin-kin. Rapper sa lumpia. Bibinda malabas. Koken. Okay ice be? Wah. Ano may sudas tindahan. May sud. Kuya. Guys, mga tang mangga, dang idiboy ya. Mango. Iwan na guys, agamang nilabhan to ana to, ang mga basa pa man noon pud to. Ang mga nilabhan sa mga kuyas, ila naghihipos. So gamang to, basa pa magamang Unsa? Guys, awa ko na sang naong guys. Awak ko guys. Nawa guys. Awak ko. Dato bayad ako utaga. Uday saw-saw. Sabi guys.
So tag iodized salt ya guys. Iodized salt. Darong lang hinog, darong lang mangga dito. Asa? Last one. Eh, Mulo, last. Kita ko sinigyan nga katuning ninong sa katuning norig. Panisal si di mo to rabidin. Di dito mao. guys. Di man, mura man to. Mura mag guwango na. Diyan. Okay, saan? Na guys, murag kuan, white sugar pero kuan ni asin. Tuwa man sila to. Mo dito nagtato. Naman sila taga patunggap nito. At taga hanas to do mga ulit tao. Agi sa pagmanghod. Sabi sa, oy. Ang mga munga ng basiha. Huwag na na. Eh, mas lima guys. Ikaduga dyan na Sa unang sila. muhurot na kumangga. Kada bitang dabong pa nga lami pa sa inig kuan guys, maglagem pa sa inig ka kun ta. Ang dabong pa nga kanang naay nigbuak nimo nga na kuan pagliso, kanang dabong pa ka don lami aga zo. Lami ka pero ngipon ngilo. Ngilo maglimbaroy. Para lagi ako nga na mga napuhurot na. Dara. Uyo sa. Slim, guys. Ang lami na ni sausawan tuyo nga nay asukal. Kanang Lagi mo. Wala po diha. Indian mango. Dapat na yan dyan na to. Di ana si Diboy nagkalapuso kay natunog ag tiil. Ngano lagi? Ngano imong pangipatira nag bakal? Diba, huwag ginaharong di makadisgra sa bata. Mo tulas. Ay, isang gibawog ag bakal guys kay arong kunong di makadiscuss sa mga bata. Saan man nagizaman nung tiil mo natusok. Tuwa ko luoy na kengkeng. Ha guys, dugo-dugo ag isang tiil. Ardugo na gabi na. Jara naman des tiked guys na tiil ko di boy ha. Kung ano po yun. La, saan naman laplapon na ron. Sinsohon yun eh. Sinsuhon na raman guys kay wa man tay pa-inject sinsuhon. Sa dyan na buka kag init sa kalirong. Naka, tas na blim tiil. Kadang bagaglamay mabilin. Kanainig. Ilamtan. Kana ini kuan ba nga tuslub nimo diri arsa nimo bukog na ramay mabilin. Is mga labain ta ko. Pag sa lugwas baka ginsa sa arkadjamog. Age. Sanda. Balik din na ng baka. Ano lagi imo magipatiran ag bakal nga kay baw man kang pilar by pagug tiil. Suwa siguro to'y Unsang matitanos na impas gazig idiboy. ugas. Begas gazig. Aron guys, kung maimpas ko na si idiboy begas. Batangi. Murang ito ba jere kada istura begas kay hilantan yung maligo begas. Pagkasunod adlaw na kuritihan bitaw na namukot. Patay. Mas. Di kanon ay Begas lagi kuno guys. nangwanog. Nagpalay ba kurente to sto bagay panta. Isa na saksak ng jojo to silang bahay. Pag sinsa pa nagsikap-sikap. Patay. Pag pulit pag jojo kada bay. Jam na ay da na balik kurente kay natao na na it sabi taw dito sa tubig. Tulid ang tubig do ka tiil oy. Sati na. Na. Patay na zon luto dito. Parang luo sa gito sa Jan tiil nagdugo-dugo. kumel. Dugo-dugo tiil ni Diboy na tunog. Dasan man natin Diboy ato nang patuan og kuan kanang Di ko Tabako. Manikas. Nang tukuan na. may mga kanang kabilya. Jara na sakita. Daki na manag iso nila bankin. Ha? Namanakin? Kikayo, ha? Sa siya nak Pinalit na ukay-ukay jis. Sanina. Si Ken guys kay haniti mamilig mga sinina na ukay-ukay. Tag-jison mga lagmi isang ipili. Yan na guys, diyan na nag-duwa na rin sa kalsada. Sa palayog na kong support sa isang channel. Isa po yung ating mong channel. Kinchan TV. Kinchan TV dia guys. Uy, i-support nyo guys isang channel. Kasi ganahan mo guys, i-support isang channel ga. Kaya lahi man po na isang content. Si Kinchan TV. Dara guys, taga-daris ang mga unahan. Ha? Karangi, wis. Ikuha ninyo guys isang channel guys. Kaya lahi isa man pa yung mga Muslim, mga kanang imong mga content to. Kanang sa isud sa imong kuan ba, imong YouTube. Isa man, kanang mga, isa man, daily, mga kanang mga, isa man. Mura na tayo na. May klarong. Okay na kanang mga daily na day guys. Mga daily vlog. First time pa si G. Sige, padadyo laman kay, malay nyo. Guys, no.
So na sila ikuan guys si Kinchan. Hala man pakitaan na gyud ang channel kay idikit dari. Kinsan kong kengkon. Kinchan TV. Namangat man ko nila guys kay dari sila tungod sa bahay nagsingi mag to action hana to action ko no. Abi ko hanay action naglakaw-lakaw raman. Tama ni action na ila ha. Action man day lakaw-lakaw ragang kuan kita na siring. Kuan man gibsaan ang nanay. Kika na siring. So guys, moto guys ang ilang channel Kinchan TV. Basin dahil ganay mga ganahan dahil parehapon nilang mga edad. Toto na sila guys. Namut ko nila dari guys. Kaya dari sila tungod sa bahay. Nagsige sila. Sa to ilang baon sa to. Taliliin na silang channel guys. Ugun sa ilang mga content na to. Kasi no ganahan po mo nga tuwag isang channel. So Kinchan TV. Nagkaan ko guys. Kikitasan ko. Na may gihatid ni nanay di ah. Isidaan. Nakasidaan dyan sa rin tawag person. Silan. Hey guys. Palit mas na nag-uug baboy. Barato naman nag-uug baboy dito sa Tagbilaran. Kakaan taon patag sila. Ketas ba sa nagiging tabang laba? So guys, di ah. Nganta ninjo.